samahan ug sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Atong ginabanggikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa lupa. Ang Ginoo manakanin. Dios nga magagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa lupa. Sa imong dili matukid nga tinadman gihatagan mo kami gahom sa magbugna ug manindot ug maayong mga butang. Nangamuyo kami nga kadtong mogamit ni motor, nabiyahe unta nga luwas sa tanang dautan, uban sa pag-amping sa kaluwasan sa uban. Itugot nga sa ilang pagbiyahe, kanunay ilang makautan si Kristo nga buhay ug hari. Uban kanimo hangtod sa katuran. Kumaya ka Maria, puno ka sa grasya, puno ka na kanimo. Itulahan ka sa kamayong tanan, itulahan ang bunga sa Maya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manakanin. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Karon tapos sa atong santo sa pagbilisin na kapanawagan ng Panginoon ni Kristo. Salamat sa Diyos. Congratulations sa camping sa biyahe. Thank you. Oo, sugod ka? Oo. Ang medyo na dahil ako. Salamat.